Ang Diyos nagsaad niya siya mo angli aron pagluwas sa iyang katawhan. Ug niya moabot ang kalipay alang sa mga kabos ug mga nag-antos. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan ug mulambo sa desierto ang kabulatan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahong sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katambok sa Karmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa, lig-una ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tubod nga luya na. Ina ang nakabsan ng paglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamo luwason. Makakita na niya ang luta, ug makadungog na ang mga bungol. Maglukso-lukso na ang mga bakol, daw langsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay dito, sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang desierto. Unya, mamauli sila sa Jerusalem, nga mag-awit, ug malipayon sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo, ug ang mga pangpaw, mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.